Inay shame campaign na pagpahimata sa publiko sa daotang sangputanan sa COVID-19 ang nakita sa Lapu-Lapu City Government nga epektibong paagi ngadto sa publiko. Si Luan Mirondida sa report. Sa 1,460 ka mga COVID cases sa Lapu-Lapu City, 50% niini o 774 na ang naka-recover ug nakauli na sa ilang panimay. Ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu mipatuman ug nagkadiyang pamaagi sa pagpasabot sa publiko mahitungod sa COVID-19. Gawas sa rekorida sa mga tricycle drivers ug pagbutang og mga tarpaulin sa nagkadiyang bahin sa dakbayan, nagbutang usab sila og lungon sa matag quarantine control checkpoint ug nagpadagan og porlon nga nagrekorida. For us, shame campaign sa mga tao nga gahi og ulo, okay man. Pero ang ato lang na karon ang atong approach karon murag ni epekto man ngadto sa grassroots level. This is more encouraging, especially for us responders to. Nga among nakita nga ang among pagpulong-pulong, ang atong pagpahibaw sa mga tao gamit sa atong visual aid nga lungon epektibo. Si Interior Undersecretary Martin Dino misugyot sa pagpasiugda og shame campaign batok niadto mga tao nga daw gibaliwala lang ang hulga sa COVID-19. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.